Mayong adlaw nga tawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozami sa ngalan sa atong talahuron ka Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi. Kini na usab si Father Jesse Langga maghatod kay ninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes sulod sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, Abril 8, 2021. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan mga igsoon atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila og nalisang ug naghunahuna nga nakakita sila og espiritu. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapaw ako ninyo og makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini og iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda. O gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga hisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iya ngalan ang mahinsahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si Joaquin Phoenix, mga igsuon, usa ka Hollywood actor. Doon na siya dako kayo nga scar, no, between sa iyang lips ug sa iyang ilong, no. Unya ni famous ni nga scar tungod kay gamit kaayo ni sa iyang role isip kanang emperor sa salida nga Gladiator, no, kung nakakita mo ani, no, niya sa YouTube na po sa Netflix tingali, no. Pwede siyang pangitaon ninyo ang title Gladiator niya. Emperor ni ining maong salida si Joaquin Phoenix, no, usa ka Hollywood actor. Kining iyang scar mura gyud siya og mura og kanang surgical kanang correction kanang scar ba na from a surgical kanang correction sa iyang cleft palate nga murag bungi siya. Pero sa pagkatinuod naa na ni sa dihang natawo siya. Nya bisan si Joaquin Phoenix mi tawag ini nga birthmark, no, sa tang natawo siya apil na ni siya ba, no. Ug ang nakanindot mga igsuon tungod kay kung alang sa ubang mga tao kining butanga, kining scar, no, sa iyang nose murag ang ikaulaw, no, tungod kay bungi din siya tawhana, no, kay na may samad, no, na ay ulat, no, sa iyang tunga-tunga sa iyang lips o sa iyang ilong, no. Pero ang nakanindot tungod kay si Joaquin Phoenix nakadawat na sa nining maong scar, nining maong ulat, no, sa iyang nawong, no, sa iyang lips, no. Nadawat na niya. Ug matod pa niya mao ni nagkapahimo niyang unique, no, sa iyang panagway, sa iyang face, no. Kay para niya mas nakapaila ni niya o nakahatag niya sa iyang identity kining maong scar. Kaniadto mga igsuon, kung wa ko masayop, sa unang panahon, ang mga tao mahadlok nga magkaulat sa ilang lawas. Muna na sa una, usog yun na nga, kung maglikay yun, no, nga masamad nga maulatan tungod kay ang ulat daw ikaulaw, no, sa ubang mga tao. Mao ni hinungdan nga ang ubang mga tao kung doon na sila ulat nga daan, mangita sila paagi nga kanabang mapapas ang maong ulat, no,
Manghidhid sila anang daghan kayong mga klase sa mga skin care kuan nga sana mga whitening or sana scar removal kay aron mawala ng kuan kanang ulat no sa lawas kay mahadlok sila nga makita ang ulat sa lawas. And people kaniadto daw giisip nila nga ang ulat usa ka butang nga ikaulaw ang ikaulaw. Hinungdan man gani nga nauso pud ning term derma o dermatology, no, dermatologist niya. Mao ni trabaho sa mga dermatologist, no. Gawas tingali no sa pagpahami sa aping. Ang uban nilang trabaho mutabang sila sa mga tawo nga gusto nga wala ang ilang mga ulat, no. Kay naay mga tawo gyud nga dili sila gusto ba nga ang ilang lawas makit-an nga dunay ulat. Karon pod latest naman ron kay nianam ta sa sa generation nga uso no gid kay ning technology no sa daghang mga butang. Bisan asa ka moadto sa mga malls, bisan karon kon bisan COVID no, bisan kun wala gid kay uban nga mall dili kay abre. Strikto kayo na agi mga tugyapon sa mall. Tan-awa ganin sa tan-aw nato pag-ayo na ay mga section sa malls nga ang baligya diha mga cream, mga potions, mga ointment nga ang kuan gyud ang sana ang tumong utoyo mao gid ning mga wala ng traces of scars na sa ato ang kamot, sa atong aping, sa atong lawas mo niya. Pero dili pa lang gyud dugay no, bago pa lang gyud kayo nga trend. I think sa TikTok tingali or sa basta kay sa social media sa nako nakitaan nga ang mga tao opposite kaniadto nga mahadlok sa scars karon i-display ilang scars like scars during sa kanang stretch marks tungod sa pagpanganak ala sa mga mama no, ng mga nanay. Ang uban ilahang scars na sa ilahang injuries no gikan sa ilang hobby o sa ilang sport nga gidulaan. Ang uban scars nila gikan sa ilang mga surgery nga maingon na to malignant or di ba kanang kung ano gyud kaayo no kanang sana dagko na kaayo nga surgeries pero na survive nila. Ilang nang gipakita no ilahan nang gi-show no? Inay parehas di pa niya kaniadto nga tabunan ng scar. Opposite ba no? Pero ba og kini ay mga tao day gihapon pod ba nga muisip sa imuhang mga scars nga nindot tan-awon inay nga kahadlukan og mao tan-awon sa kaniadto. Mao ni akong giingon nga mahitungod kang Joaquin Phoenix no nga sa katawo nga na in love na sa iyahang nakadawat na sa iyahang scar no sa kinabuhi nga para niya mo ni nakapahimo niyang unique sa uban nga mga tao. Ngano ko ni gisulti ninyo mga igsuon mahitungod sa scars no? Kung kaniadto scars are kanang iisip nga mga sayo nga maot, scar, curse na sa pagkaha kanang sana di maitan-awon amat sa kinabuhi bati pero karon do na nay trend nga nag-ingon nga scars are beautiful. Sa ebanghelyo man gud mga igsuon si Jesus nagpakita ngadto sa iyahang mga tinun-an. Sumpay ni sa ebanghelyo gahapon o sa miaging adlaw no nga nagpakita ang Ginoo human sa iyahang pagkabanhaw ngadto sa iyahang mga tinun-an. Ug diha sa ebanghelyo nagtapok yun sila, nung tigom sila mga disipulo, ug misulod si Jesus sa ilang taliwala, mipakita nila. Ang talagsaon mga igsuon, nga angay natong pamalandungan, tungod kay pagkabanhaw sa Ginoo. Kung doon naman ganito ibang mga tao nga nag-ingon nga, theories ba, no, nga His glorified body is different from His earthly body, physical appearance. Pero, nga naman, nga pagkabanhaw sa Ginoo, nagpakabanhaw man siya, uban sa iyahang mga samad, uban sa iyahang inagian sa lansang, inagian sa tunok sa iyang ulo, inagian sa bangkaw sa iyang kilid o sa iyang tiil, mga samad. Nganong gipili man niya nga magpakabanhaw sa mao gyapon nga nang maingon ta panan-awon. He could have chosen a glorified body, unblemished no, and unscarred by so many wounds sa iyang pagpakamatay o pagpasakit. Pero wala. Proudly gipabilin sa Ginoo ang mga scars sa iyang lawas ug gani karon sa ebanghelyo iyang gidani giagni ang mga tinun-an sa paghikap sa iyang mga samad sa iyang kamot ug sa iyang tiil. Apil gani ang naibahin gani sa ebanghelyo pud nga nag-ingon nga hikapa pud ninyo ang samad sa kong kilid nga hinungdan nga gihikap pud ni Tomas nga magduha-duhaon. Mga igsuon ko ni Kristo, mao ni ang usa sa mga butang nga atong kutluon karon sa ebanghelyo ug pamalandungan. Kini nagpahinumdum kanato dihang gipahikap ni Jesus sa iyang mga tinun-an ng mga samad that these scars
Mao ni ang timaan sa akong paghatag kaninyo sa akong pasaylo o kaluwasan. Mao ni ang testament, ang pruweba nga ako, inyong Dios, nahigugma pag-ayo ninyo o pinaagi sa akong kamatayon, naluwas ko na kamugikan sa sala o sa kaulipnan sa kamatayon usab. Mao ni ang nindot mga igsoon, gitudloan na karon sa Ginoo ba, not to look at scars as defects and failures no sa ato ang kinabuhi. Mana bang makaintag nasamad na kay galinanghag o nasamad na tungod kay kuan kanang sana naisayop nga gibuhat. O di ba ka nasamad na siya kay nasipyat mo na siya, nasayop. Pahinumduman ta mga igsoon that scars can become a crown of glory. Sama sa nahitabo sa Ginoo. Diha sa ebanghelyo. Sama ni, iba ka ni COVID no. May hinawat dili lang puno tingali no. Subaw tingali ni. Og nga mas maklaro nato nga ang scars, ang mga ulat sa kinabuhi, crown of glory kun ato ni siyang hinumduman nga mao ni ang testimonya sa ato ang paghatag sa atong kaugalingon alang sa atong gugma sa ubang mga tao. Pananglit kanang scars no sa mga mama nga stretch marks mo tingali tawag na no kanang sa ilahang pagpanganak no. That is a proof no, a testimony of you nga mihatag sa imong kaugalingong lawas aron pamansahan tungod og ana aron mapakatawo kini usa ka tawo sa kalibutan. Dunay nindot kaayo nga poem si Reverend Charles Cook no nga para nako nindot kaayo nga atong mga pamalandungan. Ako siyang basahon ninyo, i-quote nako no. Ingon si Reverend Charles Cook, "The greatest love comes from scarred people. I know that many people stop loving so they won't be hurt again. But those people who do start over again, who continue to, in spite of all, who leave themselves open to the possibility of being hurt again, these people are able to love again in a deeper way, a more understanding way, a richer way." Matod pa no sa akong lang tagaan og gamay nga translation no. Ang mga tao kuno nga na scarred na kana pang doon na mga ulat tungod sa ilang mga kagahapon. Mao ni mga tao nga mas lawom kun mahigugma. Yes, daghan kaayong mga tao nga muundang naghigugma tungod kay nasakitan sila, nasamaran sila sa ilahang kanhi ay paghigugma. Pero kadtong mga tao nga gikan sa ilahang pagkanasamaran, pagka naulatan tungod sa ilahang paghigugma kaniadto, mao ni mga tao nga mas lawom kun mahigugma. And I tell you, I think mao ni siya ang Ginoo mga igsoon. Tiaw mo na no. These disciples of him nga iyang gipakitaan karon, mao ni mga tawhana nga mibiya niya samtang uban dito sa trial under trial no before the crucifixion. Pero makita nimo ba nga kung unsa niya kahigugma kini mga tawhana. Sa version ni John ni San Juan sa resurrection appearance story, si Jesus sama sa akong giingon mipahikap siya no ipatugsok gid ni Tomas ang iyahang mga iyang tudlo ngadto sa kilid no sa samat. Giingnan niya si Tomas, tuo kayo na pagduha-duha. Og si Tomas walay lain nga nasulti, Ginoo ko ug Dios ko. Mao ni ang atong kutloon mga igsoon karon makutloon ta karong adlaw mga igsoon sa pamalandong. Kana bang pinaagi sa mga samad ni Jesus, ihatagan ta niya og dugang pruweba. Taliwala sa mga hitabo sa kinabuhi nga daw makapaluya nato, makapadismaya nato, makapa-discourage sama sa COVID karon sa kalibutan. Let us put our fingers into the wounds of the Lord to remind us nga ang Ginoo wala gyud mohunong sa paghigugma nato sa kanunay. Bisan unsang higayon, never nga nawala ang paghigugma sa Ginoo alang nato. Ug nanghinaot ko no nga kining atong mga scars, namo tay atong kaugalingon nga mga scars, dili na mahimo hinungdan nga muundang ta sa paghigugma. Sa paghigugma nga gisugo sa Ginoo nga hinato alang sa uban. I tell you, pinaagi sa atong mga scars sa atong tungod sa atong paghigugma, mas mulaw ang atong pagkamahigugma kanabang mas mahigugma ta, makatunta nga mas mahigugma pa sa lahong nga pamaagi. Og I tell you, ang atong mga scars, ang atong mga wounds, ang atong mga
ulat kaniadto sa kaniya atong paghigugma. Mao ni testimonya nga sa tinuoray nagpadayon tang mahigugma bisan kon masakitan ta. Ingon ana ang Ginoo mga igsoon. Labi to quote kaniadto sa Facebook. Nagmahal, nasaktan at nagmahal pa rin hanggang sa huli. Mga igsoon, paliko nako. Taliwala sa daghan kaayong mga hitabo nga makapadismaya, makapa-discourage nato panahon ining pandemic sa tibuok kalibutan nga daw naghagit pag-ayo sa daghan. Dili nato iwad-on ang atong mga kamot sa pruweba on the scars of the Lord nga nagpakamatay alang nato tungod kay maunay pruweba nga gihigugma ta niya pag-ayo. Ug maun ta ni magdasig nato pod nga mas mahigugma sa gihapon, no? Sa kanunay bisan ko nay mga higayon nga sakitan ta, samaran ta sa daghang mga tao nga atong gipakitaan sa maong gugma. Hinaot pa unta. Sa dili pa nako tapuson ng pamalandong mga igsoon tuguti ko pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sa atong pamalandong sa matag adlaw bisan asa nga maabot nining maong sibya sa TV o sa radyo o sa ato ang social media accounts. Akong greetings sa mga nag-follow sa atong Facebook page o nag-subscribe sa atong YouTube channel. Good morning and thank you so much sa inyong kanunay nga pagsuporta labi na nila ni Brother Wendell Talibong, Mama Rife o Julien Ladion, Ma'am Evelyn de Gracia, Ma'am Helen Acompañado diha sa Usamis Cathedral School of the Immaculate Conception ug sa tanan nga nagasuporta no sa ato ang pamalandong matag adlaw diha sa social media. Good morning ninyo. Special greetings nako sa mga parokyano sa Panalaga, labi na gyud sa mga sharers nato diha sa ato ang pamalandong, sila si Mami Lisel o Kuya Julius Bungabong, silang anak nga si Isa ug sa pamilya Abing, Estrellada, Duhay Lungsod, Pao, Custodio, Yap, Vinia, sa mga kaila diha kaniadto no sa atman sa kumbinto. Good morning niyo diha. Greetings gikan dinhi no ni Father Jesse sa Bañadero, Ozami City. Og nganha sa kapilya sa Mintiring sakop sa parokya ni Santa Teresita, labi na ni Ma'am Emma Filipino og Kapitan Ringel Aso. Good morning niyo diha, Kap. Good morning niyo tanan diha mga taga Mintiring. Diha pod sa mga kapilya sa Muntol, Lipusong, Pantaon, Kabatuan, Kalabayan, o dito speakers no, sa Gimad, Kinuman, sa Pulot. No? Good morning ninyo. Salamat kayo sa kanunay ninyo nga pagsuporta sa istasyon o nining pamalandong sa matag adlaw. Uban namong duha ni Archbishop Martin. Special greetings sa mga naminaw pod karon sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Labi na ni Sir Alan ug Ma'am Cristo Bitania, nila ni Sir Dado ug Ma'am Benny Canonio, nila ni Kuya Ben ug Ate Rafaelia Stose sa Bungbong, sa ilang mga anak no, si Angel o si Archie no, si April, si Tutben o si Joshua no. Dayon kanto kang pare Daryl o Irigsan Estose no diha sa Bungbong hapon sila mga anak po no. Good morning ninyo diha sa pamilya ni Nanay Helen Novo diha sa Bañadero, Rodel Alamilio and family diha sa Bañadero Sulod no. Sa pamilya ni Dr. Lady o Kuya Alden Perez diha sa Olario Village, uban sila mga anak na si Adriana, si Paula o si Jap Jap no. Dayon kang Sir Ayan o Ma'am Jean Veloso diha sa Olario Village hapon no. O silang anak na si RJ. Good morning ninyo diha tanan no. Salamat kayo sa kanunay ninyo nga pagpaminaw nini atong pamalandong sa matag adlaw. Sa pamilya ni Pari Oscar Arivalo sa Kalabayan, good morning. Diha pamilya ni Pari Dudong Tumataw sa Kabatuan o sa ihang mga silingan no diha sa Los Santos, Takan, Mides family. Good morning niyo diha. Dayon sa pamilya ni Nanay Grace Pang-an diha sa village no sa Lorenzo. Dayon sa mga anak no si Janine, si Jessie, si Ninia, sa tanan nga iyang kauban sa balay. Good morning niyo tanan diha. Usbon ako no, akong greeting sa tanan nga naminaw karon taman sa maabot nini atong sibya mayong adlaw, mayong buntag kaninyong tanan. Ayaw kalimot igsuon nga ang maayong balita nga mawang pulong sa Dios ang gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa kan sa mga dahon dili gayud malaya ug timpo sa tingbunga mamunga siya maayong mga bunga. Igsuon ug manausab uban sa pangamasa atong mahal nga inahan Santa Maria nga gitawag sa mga misanismo ug ang Birhen sa Kuta ang Dios magpanalangin kanimo kanunay sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.